sa mga pagtanong. Diyos, so like katapusan sa mga pagkamahin sila tapos sa mo. Father God, salamat Ginoo ngayon mo kami higmatan sa matagpunta ko Diyos, may ikaw ang himaya ang madahig tungkol sa imong pagkamaayon sa matagusan ng kinabuhi nga sa kabunta ko Diyos, imo kami tagag pagkukusog kalibay kadasig gikan kanimo Ginoo. Salamat Ginoo ning adlaw ikaw ang nagahatag og giya sa matagusan ng kinabuhi Ginoo nga mudul musimba dahil mo himaya diha kanimo nga ikaw lamang ang tagiya sa mga kinabuhi ikaw takos sa daygon ikaw takos sa himayaon sa managong sa akong pamilya Father God. Salamat Ginoo nga imo kang magihim sa hatunin balay alam po ano Diyos na safety o God naagi sa imong tabang Ginoo. Salamat Ginoo ning ang kabuntagon bisan kasi yung kaigsuunan Ginoo nga nagapadulong pa ni balay alam po ano Lord ang matagusan nila kinabuhi Ginoo dasiga kanunay balay espiritu Ginoo iba bating sa ilang mga kinabuhi na ikaw lang ang Diyos ang daygon, ikaw ang pasalamatan, ikaw ang himayaw sa matagusan ng kinabuhi ka ikaw ang pag-iasa ang puso mo Diyos. Salamat Ginoo ni ang kabuntagon ikaw sa pinakagagmay hangtod sa pinakahamtong padagan. Ikaw mag-iya sa matagusan, ikaw ang Diyos na may pakusod daygon ng himayaw mo Diyos. Bilisan pa Ginoo sa mga alagad na badalas ng mga balang pulong parigan ang imong diho mo Diyos imong ipabatig sa matagusan mo God imong kasabtan imong mga pulong parigan Lord God ini nga tapos sa pasilugan tapos sa pasalamatan tanan ng mga dalas imong mga puluhon amahan salamat Ginoo ikaw ang kaalap ko kay balugid lamang kanimo Ginoo tapos nga pasilungan tapos sa pasalamatan sa Ginoong sa Jesus amen. Praise God, hallelujah. At kita sa mga pagdaig sa tumboy nga Diyos igsuon, dili nga ulanganan ang pagsayo o pag-awit diya kaniya. Pagawang ihatag ang pagdala ni Pastor Amy Jane. Hallelujah. Praise God! Malipayong batang mo daig sa Ginoo igsuon. Hallelujah! Ato ang kabalo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi igsuon. Maura yun ang pagdaig diya kaniya. Hallelujah! Apan sa dili pa ako sa wilkam nga balang espiritu, sa awit nga naguluhan ani ako sa presensya mo. Yes Lord, ani ang imong mga katawhan mo duol diya kanimo Lord. Ban sa pagpabusang matag sa kinabuhi Father God. Sanglin wala gid may arang mahimo kung wala ikaw. Kay ikaw ang Dios nga hari, gamhanan ug matuod nga Dios. Hallelujah. Yes Jesus. Hallelujah Lord. Ako sa presensya mo, kanunay na mong ipaubos ng mga tagusang kinabuhi, Lord. Uban sa pagpaubos, kanimo, walay ang ayang nabay kong simpaw, niyok buag, kalagaran, ikaw lamang nilay, ikaw, Diyos. Simbawon ko, ikaw, masidungan, pasalamatan ka. Sa presensya mo, bansa pangusong katutag sa kakinabuhi pala sa pagkaubos kanimo. Kay tapos ka na mong gayton, sipaw gugtungan ka dulay gugtungan sipaw ko ikaw pasilungan mo tanang katawan magpasalamatan ka. Kanino akong kinabuhi mga pasimba pagkain Buta na ikabalos ko
magsimba, huwag mga tagay ko. Maraming kapalos sa iyong palimutan. Kita, maraming kapalos mo. Ang pagsimba, ang pagkakalasay ka sa Panginoon. O Diyos ang pinagod, akong kihalang ka niyong Ginoo. Huwag mga pagay mo, maraming kapalos sa iyong pagkamaayon, Lord. Kita, nailabalos ko, ang pagsimba, o pagdaig, Panginoon. Ang pagsimba, o pagdaig, Panginoon. Yes, hallelujah, hallelujah. Salamat sa iyong pagmamahal, Lord. Ang takos na kasalamatan sa ngalan, Ginoo. Takos na kayo sa buhat na lagaran, Lord. Ang among kinabuhi, tingnan kanimo. Ugala na sa pili kanimo, Ginoo. Yes, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Amen, hallelujah. Magpapasalamat kita sa Ginoo, Lord. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo, sa ato siyang daikon sa atong kamayo. Salamat kami kanimo, Lord. We know that's the reason pagkamaayo. Salamat sa iyong pag-anhilan mo, Lord. Daring kalibutan, maroon kaming pagkaliwasan. Ang iyang saya, kasiguran. Isa ko sa hindi ka na mong kabayan, Lord. Ubiyod na bayan, ang kaayon. Ay, mga Diyos, pinagsa, di mahigop na
Ipakita,
Hallelujah. Awiti ang Ginoo igsoon. O kaloob Masayod ko ang tunan, kalunibig ang tahat. Hinahaning ko yung sir na Diyos Ginoo. Sa tanang panahon, basta na sa iyo, magalakaw, magabiyahe, magapanama, basta iyo di panarbaho, sir. Awitin ang una yung ginagawa. Awitin ko ang pagkamaan ko. Ingat ang church ang mas Ginoo. Hindi ko hindi ko pinapuligo. Salamat Lord, hanggang sa pagkakamali. Ako sa pagpahula, halimun ko ang pagkamali. Ano na ipagpasinadanan ka natin ka ng Lord? Tunay kang matiwala. Yes, Jesus. Tunay kang matiwala. Yes, Jesus. Tunay kang mahalaga na ako. Ang tira ko ay ginawa. Magkamayo ko. Tunay kang matiwala. Tunay kang naaalala na ako. Ang tula ko ay ginawa. Palitan ko ang pagkamahal mo. Palitan ko ang pagkamahal mo. Kasalamatan ka na mo sa panahon sa mong kinabuhi. Nagila ka na mo nga Diyos nga buhi kamanan o pag-iya sa mong kinabuhi. Yes, hallelujah. Salamatan ko ikaw, Ginoo. Salamat ikaw, Diyos. Salamatan ko ikaw, sa ibang mga kasikasin at pasalamat ng iyong kasikasin. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sige, taging church, pasalamatan na ito, Ginoo. Pasalamatan
Lord, ang tanan ng mga pagkain, pagpasinunod, pagpasalamat. Kanima mong ginahatag, Lord. Kay ikaw ang hinungdan, ikaw ang rason. Anong mudul, media sa simbahan, Ginoo. Ikaw ang tanan, alam ka na mo, Lord. Lord, kay dili kami mabuli kung wala ka sa amuang Father God. Busa ikaw ang tapos na mo simbahon, yung buag alagaran. Wala na ilaing pangarason, Ginoo. Nanong musimba mi mo, alagad mi mo padayon, mi Ginoo. Taliwala sa dagang mga pagsulay, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa tanan na gisagubang sa imong mga katawan, Ginoo. Salamat, Lord, nga naa ka nga Dios, nga buhay og gamhanan, nga nagsaad sa imong pulong at dili mini mo biyaan ni pasagdan. Salamat kay Father God. Busa ang tanang mga pagdaig, pagpasinuog, pagpasalamat, tanan nga mong ginabuhat alang lang gyud kanimo Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Amen. O gimay ato atagag masipang pagakpak ang Ginoo Hesus. O gagawin ibalik sa mga gawalan. Praise God. Salamat kayo sa mga pagdaig na paghihalag sa tanggi nga Diyos. Kita ka na sa Diyos igsoon nga nagmalipay gid ang Ginoo sa iyong mga kanakan nga nagmalipayon nga nagdaig kaniya. O ang kusog nga gikan kanimo iya ginagdumagan igsoon nga nakita sa Diyos nga matinud-anon ka nga nagadaig sa iyang buhingalan. Ato kita sa pagbasa sa balang pulong sa Ginoo, akong ihatag ni Igsoon Mary Rose Inig ang pagbasa niya. Palihog ng inyong ginatanan at atang patalifugan ang pulong sa Diyos na diri makita sa Mateo 6:28 hangtod sa 33. Ug nganong mabala ka man kamo sa inyong ibistig, tan-awag iyon sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabistig. Apan sultihan ko kamo nga bisan kani sa Salomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili, kung gibistihan sa Dios ang mga banlili nga buhi karon apan sunod adlaw sunugon ra. Kamo pagkahay dili bistihan, pagkagamay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kamukan on o imnon o ibistig. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atoa sa langit na sayod nga kinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyod sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Ang pulong sa Dios magapanalangin kanatong tanan. Praise God, hallelujah. Salamat kayo sa balang pulong sa Diyos. Pwede kita magpaglingkod. Padayon kita igsoon, nandun kita sa pagatag sa kadaugan sa matang usa. Ang kadaugan sa Kristohanon, mo na'y kaulang sa yawa, tungod kinagmadaugon ta, bisan unsupay ni Agi sa atong kinabuhi. Ang Diyos sa atong gipalabaw, ng iyang gahog igsoon. At ang awitan ako'y tawuluhan, ang kadaugan. Ang kadaugan sa Kristohanon, sa pagkatulong ng pagkaiwaan, ibig sabihin na ang dahon sa atin. Ano, ilaulang na tungkol sa sabihin ang dahon sa atin. O di na ang dahon sa atin.
Ginoo nga niya karon o kinsa kadto nga andam na diha nga mopadayag akong hatag kaniyang panahon. Salamat gid kayo sa Ginoo mga igsoon nga kanunay yatang yaton ni balantanan o gawon na gid na ko nga kadaugan kagahapon adlaw mga igsoon nagmalampuson yun ang atong ikaduhang dagyaw sa gangkal mga igsoon bisan pipila lang pero padayon gyapon ang Ginoo na panalangin sa matag usa nasayod ko nga katusab nga wala kadto nasayod nagasupot sa mga pag-ampot mga igsoon kay muna gikinahanglan sa matag usa o salamat kay Iskya nga wala gid mi magdahom nga bisan ako mga igsoon tungod kay kapoy ra pud akong lawas kay ako pong ubo mga igsoon sige ra pong gakuan gid akong ubo wa gyud 2 weeks na dagway ni mga igsoon nya wa gid na ako giinom-inom og tambal nya tumini sa ilang igsoon ni Sister Ima nya siya po day kuno gapachika po siya sa doktor niya ibawalan po kuno siya bulad, itlog, asin o gas basta mga asgad mga igsoon kay di na siya pwede kung nakay ubo kay mo trigger ko dahil na imong ubo mga igsoon sige ra po may katawan ay kay isang Sunday atong sudan nga bulat-bulat ra magyuta diri sa bukid wa man gilain nato nga makit-an iko ay Ginoo ra gyud atong saligan ni tanan igsoon Ima tawag kay nasayod man ang Ginoo sa tanan siya may nakabalo sa atong kinabuhi siya nakabalo sa atong palawas o siya mga hatag o kumpletong kaayuhan mga igsoon so kagahapon adlaw gaulat-ulat kita kami nilang igsoon Roslyn nakaingon ra po may basin na busy ra po din taong yun sila sa ilang panginabuhi mga igsoon kay nasayod man kita nga kinahanglan po ta kaayo mga igsoon sa ato ang panginahanglan sa panimalay mga igsoon manang nagpasalamat rin mo Miss Ginoo kay wapon mo pakyas ang taga-Pilipigan mga igsoon pero pila rin may kabuok mga babaye kay ang naadto po dito mga igsoon si igsoon ay ramampod siya gamahay po ko pastorangan ang wa na ko panal ato kumasakop nga bali matakong dagana kung ano ang po ni mo dala para ubay-ubay sa gatong magubo ko nga daghan mong gikan dito sa balok di wala po ko ka panagan na ini kumaka ubanan labi na gid si mama niya kay yana nagulgay kung tos mama niya atong una kay ni mapod mga igsoon sa tuwang mga igsoon dapit kang sa gangkal kay guigo man gyud mga igsoon ang lakwanon ginuan pero nindot na gyud kay ilang dalan dito patubang sa bisan wala pa man gyud naabot sa Pilipigan mga igsoon pero na gyud tawhay ka indalan mga igsoon nang salamat kay Ginoo nga bisan pipila ra mi sadya ra po mi lingaw-lingaw ra po mi kay makatawa lagi ka kay si papa mo'y maglatik si pastor mo'y kagod ba iyahay gid mi kay ako po'y gapalot kami pong Sister Ima maglimpyo sa kalumpa kay bali kong naghana kayo mga igsoon dili gud madali nya di mo to iyon ko nga para mahuman kita ali iya tag kanang angkon sa trabaho si igsoon ay mo maghigod og una kay duha or tulo ato kamo kaguran sa isang imbistaghan ang tataghiguran wala naman yung nato mga kaigsuonan inko ay okay ra po na day kay basin sa sunod na pod na ko'y kauban na ito mga kaigsuonan sadya dyan ni kayo mga igsoon kay si igsoon roy maupoy ng dahon, naghalog, tanan. Inakita ng kabahin sa saging na igsoon ng sadya rin may kay ang pagkahuman at pagluto mga igsoon. Ang problema na si igsoon roy, inyo siya. O saan naman erong pastora? Natulong ka kaldero man itong ipalaki. Kisang palagsi, kisang may mukhaon na. Yung po, ay kawala ka, anak ay, ano nang, anabang putos-putoson, at tagang lipagan, iyahay si Braduidoy, kapangliho ako si Braduidoy. Iyon siya, Braduhan naman ikaw putos yung putos na ako. Ikaw ay nakarago na Bradoy, kay may nalaman ng mapakaon mo ni mo dito sa iyong nabilin. Sa daan naman gugoy ako, pastora, ikaw may gani na kay doble. Asa ko ka mangita ang nagpasalubong ni mo nga doble ng dihatag, di
O to mga igsoon, sige rin may kalingaway. Karon mga igsoon kay late makayong naluto ng duha ka kaldero palagsin. Niingon na sa Brad Roy nga, adik yun ay matulog. Hulata yun ninyo, pastora. Hulata. Kung dili na dabi may makahulat ana. Doon kay mukalit-kalit raman niya. Ni-action rabagdag kong atong panahon. Di, nun sa adik ko, di, hinala pabuto niyo. Kisa may mukaalang kami ani mga ugurot ani. Di mo itong mga igsoon. Samtang gahulat-hulat ni, imbis si Papa, nagkumidya raw kung tapos sa ito igsoon na, sis, basig makahangyo, may biligalo ninyo kay nindot ragit ko nung naaray kayo kalingawan pagpasaw kay mingaw ya kayo mga igsoon. Wala na mo higik ka na mo bisag sabaan tao sa hayba kay alingan sabi ako nang naibaboy niya na pa just gilid sa imong balay. Karon mingaw naman wag kaayo nga na may palasabon. Di pagabot na mo dito kapag kadaghanam di kayo baktin sa igsoon. Nato dito di Diyos Papa minuta matag makahangyo taana bisag mas kabuok ra jud biligalon. Karon mga igsoon kay paghuman na namo tanan di namin mamauli. Niyo na mas igsoon ima. Nagkasabot ni pastora nga hatagan mo na mo biligalon. Inyuhan na kami bahala na. Kuy Ginoo ko. Tinuod ba ni Sister Ima kay basin ba? So tinuod mga pastora gasabot namin ni Pastor Arnold po nga amo ning ikuan nimo dito bulahan na ako mo'y kalingawan dito pasaw iko ay salamat Lord kay ikaw gyud nagatubag ug nagtakbo sa tanan kay bisag kumigyan gito ang mga igsoon kay wala pagod mi tag 2,500 biya na baktin mga igsoon kuasa mataw mi gibayad anag pabayran na salamat kay Ginoo sa iyang pagkamaayo sa iyang tabang ug kusog gyud mga igsoon kay tanan nato nga ginabuhat ug di gyud tataga at kusog sa Ginoo mga igsoon. Wag gyud tay kahimuan ug wag gyud tay kalampusan. Sigsoon ay mga igsoon anang bitawon siya pahuway aning hiliguron. Balindagan na iko pahuway sa day pahuway sa kalma sa si tatay na mo di uli-uli ratay. Ati ako di ko kagwanta mga igsoon gawas og 5 ra ka buok ng hiliguron nga kalumpang kay ako mo agwanta ra pero ka nang nga 20, 30, 40 na kabuok mga igsoon di man ako magwanta na pero salamat guys Ginoo nga ang kadaugag kalampusan iya ra gyud sa tanan mga igsoon muna ang tanan duog himaya alang lang gyud sa Ginoo ang tanan mga igsoon. Hallelujah. Praise God mga igsoon, mahatag ko kung kadawagan niya sa Ginoo mga igsoon kayo kay maayo gyud ang Dios sa atong natagusan ang kinabuhi mga igsoon bisan din mga igsoon. Nakaingon gyud ko nga busy kaayo ya lagon pagdating atong paminaw pa nga. Kanayon gyud sa atong paminaw nga kana daging sa kainit, mukalitukulan. Pero akong gipasalamatan ang Dios bisan din gabi mga igsoon kana ko nga dito ba dito gyud kas panimba sa kay lain ko yung paminaw, mag-alimbubog, kada adlaw mga igsoon niya. Ako gipasalamatan yung dako ang Ginoo mga igsoon kay magabi magpunghak tapos pa labad sa ulo, maglugos og ginhawa mga igsoon. Ako gipasalamatan ang Dios tungod kay sa kabuntagong mga igsoon moy atong kalipay bitaw nga hatagan kang pagkukusog sa Ginoo. Kanang atong batigon nga tawahin na pud mga igsoon alang sa atong buluhaton sa matagal lang mga igsoon bisan kumaris mga igsoon sa ilang dito sa kasagangkan mga igsoon ako mahuna tuwara dyan nga mutamapin mo wala dyan mga igsoon mukuyog sa kabisi po sa trabaho mga igsoon kayo na dyan ko nga ay sige ra kay sa kuhunaon na mga igsoon na po ko ay sige ra kay daghan dito po sila taga-Pilipigan o sila dito kusgan bitaw po daghan sila niya ubay-ubay o narapot na silang pasura nakaingon na po ko nga ay magubang na yun ang Ginoo sa ilang pagtagyaw dito mga igsoon ay sa matagusan na ito mga igsoon na ito nga pag-ampura yun sa Ginoo pagsalit sa Ginoo mga igsoon nga pag tinabangay sa matagusan ito magmalampusong tungod sa pagkamay sa Ginoo mga igsoon nga ako hindi pa sinugag ipasalamatan ng Ginoo nga bisan o kaya akong tingog mga igsoon lagaw pa tungod sa pero ako hindi pasalamatan ng Ginoo mga igsoon kay maayog siya sa atong matagusan ka kinabuhi sa matagusan ng pamilya ihatagan kita kadasig kanunay nga mudul sa baling alampuanan mga igsoon kung pasidungan gyud ang Ginoo mga igsoon kay siya ra moy atong takos pasidungan pasalamatan ning tanan mga igsoon ang balik itong paghimayon sa Pilipinas.
tayo mga igsoon. Dahil po kay kadagas mga igsoon nga. Kitagani ko niya kusog mga igsoon. Kapag ako mga anak mga igsoon, kaya dito sa balay mga igsoon, kaya mo dyan ko mga igsoon nga, lisod ko mga igsoon, kamera ko mga igsoon. Kaya ka nang layo pa kayo kalaban, layo ko tagsak si Mana dyan mga igsoon, kaya ka nang layo dyan ang labanan niya. Nangabu ko, mag-usahay, bigay ko nga po, magkanang madaming usapon, pakabuko ng Joseph nga, doon kang kantine, dayo sa kajay nga, doon mo yung sa lula mga ikson, kulang raga, di ka nikaptag, kasi mana dyan mga ikson, kaya ka na kung anak kalasan, kay tubig, makatos ko yun, iya pura, akong dyan pa, sa ginoon mga ikson nga, sa ganyan ko nagdagahan yung puso mga ikson, kaya ka na mga silingan mga ikson, makana ko na mga ikson nga, gagawin para po ka sa usahay, kaya ako mga mga gaduha ka po si Samsa mong sumikay, batong na sa balay mga iksumaasa. Gagawin para po ka mga baka sa kadaghan mga kayo, ay kung ano sa ginoo, kitagahan, kitulik, taas yung pasensya mga iksun, usahay mga iksun, kanang mag-isog yung kong mga iksun, manang ako ka na yun ako mga nga, anong ganahan mo muna ko nga, isog man ko, napuntan sila, okay lain, walang, akong gilgasog pasama sa ginoo mga iksun, sa paman niya, na mga si Manaha mga igsoon, kahapoy juga mga igsoon, kanang burad yung ka ng labang bubugat, ganing kay kanang ngahoy ko atong Martes, pwede siya pagkainita niya. Buwan, nangahoy ko niya. Gibilin ako sa kumugahan ng bata mga igsoon niya. Kadyo tapos kaya di po ko kakuha ni mamagmay, kay gulang ng mga igsoon, di po siya kasuga kurog-kugos, kay magkurog. Kadyo na ako siya mga igsoon niya. Manang, na may mga panahon mga igsoon nga, di kami kagul mga igsoon, mga pangarag ng Ginoo nga, ang Ginoo Diyo, maghahikap, magkadasig, ang ginawikuban sa kumbahan ng mga igsoon nga. Naman taturong mga igsoon nga, pagkika na, gisayo maputol akong bilin sa balay, aning bata, kaya na pumigilakaw, nga, muto na, gadali-dali ko na sa ubong, nalimot tayo siya pamahaw mga igsoon, kagalungan, pagkika ko diha kay Juan, kaya nang buwa ko siya pamahaw. Kung nga sige, sunod rin, wala pa ako palagi kalungko mga igsoon, paman. Salamat guys, Ginoo mga igsoon, tarik karuga, naglimaya, di haragod kaniyang salamat igsoon. Mayong bintag atong mansur. Dako po kong pasalamat sa Ginoo. Sa kanunay ay akong tagang dugang kusog, kaligon, kabasko. Usa sa akong kinabuhi na murag di ko ka manigingon ako sa akong kinabuhi na murag di ko katuo. Kaya ngani atong mga kaigsoon ng uban na sa nasama na kong edad, kulit na kayo, nagapangutana gani atong pastor Argos nga, unsa may giminti ni mo tayo. Kaluis Ginoo, siya di akong gimintin. Siya ang mga igsoon kay walay imposible dihas Ginoo. Kundi mangayo yun. Matag minuto, oras. Mga igsoon ko des Ginoo, ay ni mga si manahon na salamatan ginakong dakong Ginoo kay sa kanunay di ko mga igsoon mo hunong ra ko mga igsoon ko akong pakatulugon niya ako ang apo muray akong paghunong mga igsoon. Pero gimintinan din ako mga igsoon ang oras. Imanong ganin ako ang adlaw nga murang dili na basta-basta murang mudat og na mga igsoon dili sa itong buko-buko. Igsoon ayaw binan ninyo patumani. Kay kaning atong una-una grabe jud ni. Pirang lawas wa na. Kay kaning atong una-una abi mo pirmi gining gabatan-on. Ito, puno anak mga igsoon. Atong una-una, puro batan-on gini.
pero ang lawas wa nato. Ayaw iduyog mga igsoon na inyong nauna sa lawas. Muna mga igsoon na kung gipasalamatan ng Ginoo ang iyang giya, kaalam, labi na kahapon mga igsoon. Naglingi-lingi na ko mga igsoon. Ug asa daway kung dapita ini mo. Mugunit. Nga no mga igsoon. Naguna-una ko, mutabang ko dito sa taas. Nagdala na ko martilyo, na ako'y kabas. Pero di ko kalingkawas sa kusina. Nga naman, nabiruan ako Ginoo nga ang latik. Dayon, lingi-lingi ko mga igsoon latik, karong gitulog na. Day, ikaw ari ukay, karong di mo balibad mabod si Pigson ay kung pagmangkong. Kay init niya tay. Si Pastora ginupuli nako. Kay ako'y migunit sa higuron. Nakakita na sila pastor na iya na gani kong gibidyuhan nagahigo duha ka kamo. Lord, salamat sa tanan nga imong gihatag nako. Hiyas ni mga igsoon. Dili mahimo ni nato. Hiyas sa Ginoo. Muna mga igsoon ako nang bili ko ka sa akong bahay. Di ko katuo. Nga naman. Dahil panahon mo anglay, manganglay na ko mga igsoon. Dahil panahon nga mo mura na ko mukulaps. Ano man? Abang utana. Ano man? Kining lawas. Bina. Basta-basta. Muna nga akong gipasalamatan ligda ko Ginoo kay ang tanan nga gihatag niyang hiyas, tanan nga gihatag niya kusog, tanan nga kagawasan nga iyang gihatag mga igsoon na nagsugod na punit tanon o mga sili. Itagaan iras sa itong mga kaigsuunan dito. Pastor, iyang anak, Pastor Arnolfo, na gitagaan na pumibaktin. Kini, kato mga naglahadla utos amo ang kinabuhi. Karon kay tinuod man mga igsoon. Muna ang hiyas na gihatag sa Ginoo. Katagaan kag hiyas ana anong paghatag. Ayaw gininyo nagpugni. Ayaw pugni. Kay mo unay sikreto mga igsoon. Sikreto na. Sikreto na. Kami sa mong bahay mga igsoon. Diyan na mo makikis ang kinabuhi. Balikan ako akong mga anak, wa pa matao. Sugod ulit pangalaga. Dalaga ulit tao kami. Sa inahan nyo ng pastora. Muna mga igsoon ang gibalo sa Ginoo, sa may gibalo sa Ginoo. Tagaan ka. Tagaan ka. Tagaan ka. Paningkamuti. Ang hihatag sa Ginoo, panikamuti ninyo mga igsoon. Inyong mga anak, panikamuti ninyo, matagaan sila o hiyas. Bahin, pariha inyong apoa. Pariha inyong amoa. Nga ni adiri. Pangayuan ninyo na sa Ginoo, kay ihatag. Dili may tabungan din na ihatag. Ihana. Ihana. Tuwa ta kasayon. Ang panahon. Duol na. Ha? Ngayon mo yung kung duol na. Nakakita na ta. Kung sa'yo pangita mo. Diba? Kita na nato na. Muna mga igsoon nga. Atong paningkamutan kini nga gihatag sa Ginoo nato. Bahala, musog ko na ta sa mga
unsa pa na diha nga kalisdanan, unsa pa na diha mga lamas o mga korona. Lamas mo tud pa, mga lamas. Muna mong iso nga sa akong bahay di ko katoo. Nako, nga naman, unsa pa man ko niglawa sabot, ug buto na ang naon. Pero tinuod mga igsoon, mudalagan pa ko pila ka kilometro. Oh. Hangyoon gina kong ginulod. Salamat Lord. Nga ang kagaoy ano naman pero dili dugan. Muna mong igsoon nga Diyos Ginoo ang tanan kanugangan mga igsoon kahimayaan diya na Diyos Ginoo akong ibalik sa Ginoo ang tanan igsoon ngayon kadaogan. Napabaylain mo igsoon? Kung wala na, nasayod ang Diyos sa matausa ka na to, kadaugan sa usa, sa tulo, sa duha, kadaugan sa tanan nga anak sa Ginoo nga niya. Wala nga tago sa mata sa Ginoo igsoon, kabalo ang Diyos nga matausa ka na to, nagwadaugon matag adlaw, ilabi na gayud sa pagmata na to, sa matag buntag, libre ang kinabuhi ang gihatag sa Ginoo. Dakunang kadaugan igsoon, kay dagan ba ang uban nga wala na kamata, na natulog ra. Diba? So that is a blessing to us nga ang kinabuhi nato nga libre gihatag sa Ginoo matag adlaw ug kusog igsoon. Og padayon kita sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo ang pinakaimportanteng bahin apan sa dili pa kinsa katong gitasig diya sa pag-awit ang gihatag kanyang panahon apan kung nagandang pamudya kung wala na tubig din sa maigsoon. Sa awit naguluhan nga no. Apan gitubag na lang sa pulong sa ginagson niya ng gigugmatan niya. Praise. Sa kagulanan, wakuni mo ipasagdan. Kayong sumayin mo ko, nga namang ipanggap mo. Bisan sa kapagyasan, anak ka, kayong sumayin Ngano di gumama sa kada sa kalibutan imo ko nakita o Diyos pagkamaayo mo Huwag mo kong ipanalitan, giatag kaluwasan, huwag ipanalanginan, imo kong gitawag, huwag kinabuhi imong gihatag, bisan sa kagulanan, huwag kong imo gipasagdan.
sa kapayasan, handaan ka kayong sumanambig ko, nga nang bihigong sa kada ka sa kalimutan, di mo kong nakita ulos pagkamahal mo. Magipanggan mo, bisa sa kapayasan, alam ka kayang sa manamig ko, nga nang igong mamawa sa kada ka sa kalimutan, di mo kong nakitaan, ulos pagkamahal mo. Amen. Hallelujah. Isa ko'y gidasig lang mga awitig saan. Kung wala na, dili ta maglangan igsoon ato kita sa pagpangay sa tagsa o kagalingon ug ato isentro una nato diha sa Hunyo, ang ato nga nasab sa maong nga bulan sa year 2025 at 26 igsoon. Pipila ka bulan Monday, dunay dako nga trahedya sa Mindanao sa Jinsan. Adunay sa linog igsoon nga gitawag o 7.8 magnitude. Daghang mga property, daghang mga balay, daghang kaptangan, daghang mga panginabuhian. Mao nga sa mga panghitabo igsoon na naguna sa Biblia. Ari kita sa ato nga topic karon, ang ato nga topic that is prioritize. Unsa man ang prioritize, that is priority. Ang ato karon nga tema igsoon, prioritize Christ above all. Ikinahanglan mga kaigsunan atong i-priority nga ang Dios siya maoy pinakalabaw sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta mga igsoon. Labing gabahanan og mahigugmaon ka nga Dios. Niaw na sa o Dios ang imong ubos nga lagan. Magapakaon sa mong espirituhanon nga bahin. Salamat o Dios sa kadaugan. Salamat o Dios sa imong pribilehiyo nga imong gihatag kanamo. Nga imo kami gihatagan usab og lain nga gininhawa, lain nga kusog o Dios, lain usab nga panahon nga imong gipiyag kanamo Lord Jesus. Salamat o Dios ni nga takna og dapit sa sayong kamutohon. Niano sa bang imong ubos nga lagad, makapakaon sa mong espirituhanon nga bahin, pinaagi sa imong mga pulog mga mensahe. Nga kini mao nga mensahe Dios, magahatod ka namo kalikon, magahatod ka namo paglaom, magahatod ka namo kadasi o Dios sa panahon sa mong kaluyahon. O salamat o Dios nga sa panahon sa among pagpanggawas, niining balay alampuanan, among mabalon ang kadasig, among mabalon ang kalikon, among mabalon ang paglaom gikan kanimo Amahan. Salamat o Dios among giila nga wala gyud kami arang mahimo kuno ikaw sa among makinabuhi. Salamat o Dios hiniuhi sa imong hamili nga dugo, kining mao nga mensahe karon nga walay makaagaw gikan sa among pagpatalinghog niini Amahan. Pinagi sa ngalan ni Hesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Tingali mga igsoon, matakusan nato murag nausap gid ang tunada sa tingog tungod kay bag-o lang sab ko na naayo-ayo mga igsoon sa ubo unya sipon human sa mao nga Thanksgiving last June 6 mga igsoon.
Tungod kay ang ato nga physical na kinahanglan usab ni insaktong paway o nya doon natay mga sitwasyon nga di yun nato kalikayan nga ang atong lawas kanunay nato ni agpas ang oras alang sa mga bulahaton matag adlaw igsoon. Atong ipadayon sa pagbasa. Ang inyong amahan ato sa langit nasayon na sa inyong gikinahanglan nga kamo niining mga butanga. Bersikulo 33. Apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios sa kinabuhi. Kamo ingon din mga kaigsoon o pag kinabuhi uyon sa kabubuton o ang mga butang igahatag ra o niya kanina. Mo-focus ta sa kinabuhi ni Pedro igsoon. Si Apostol Pedro sama nato nga adunay trabaho, sama nato na kinahanglan matag adlaw, sama sa atong kinabuhi usab karon. Si Apostol Pedro mga kaigsunan ang iyang panginabuan naa sa laod, naa sa usa ka mananagat mga igsoon. Apan sa diha nga nakita siya ni Jesus mga kaigsunan, giimbitar si Apostol Pedro niingon si Jesus, hala kuyo ko nako kay managat ang tawo. Atong kuhaan dakong ilustrasyon ang kinabuhi ni Apostol Pedro mga kaigsunan. Wala siya nagpagahi sa kaugalingon kundi minsanong siya sa tawag sa Dios ang kinabuhi. What is prioritized? So, gikinahang priority Christ above all. Gikinahanglan atong i-prioritize sa atong kinabuhi ang Dios kay siya mo'y tag-iya sa atong gikinahanglan. Atong palakpakan ang Dios. Dili mata 100% nga kanunay ta mga kaigsunan sa tanang trabaho para sa Ginoo. 100 ta mga kaigsunan present ta. Ang importante hangtod nini mga adlaw, hangtod nini mga panahon na nakapadayon ta sa pagkamalayo sa Dios. Kung atong basihan ang kinabuhi ni Apostol Pedro, wala siya may malibad, wala siya niingon, ning ari na pagkantawhanan, nagsamok-samok na sulod sa usa ka gabi, samtang kami nanagat dito sa laod, bisan usawa kami nakuha, nagsamok-samok ka Ginoo. Si Apostol Pedro mga kaigsunan, iyang nakita mga kaigsunan, sa diha nga iyang nakita nga iyang niduol sa iyang kinabuhi, usa ka tawo nga gikan gipadala sa amahan nga mao ang Dios. Ingon din yung mga exon, love Savior more than self. Gikinahanglan imong higugmaon ang Dios labaw pa sa imong kinabuhi. Nganong nag-ingon man ang Biblia mga kaigsunan Kristino nga dapat natong higugmaon ang Dios labaw pa sa atong kinabuhi. Kay siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Siya mo'y tag-iya sa atong puso. Siya mo'y tag-iya sa atong gininhawa. Tanan nga atong gikinahanglan din sa kalibutan, ang Dios mo'y tag-iya niini igsoon. Hello. Atong basahon mga kaigsunan dinhi sa maong Mateo kapitulo 16. Ako kining basahon kapitulo 16 kung sakto ba ni mga kaigsunan, kapitulo 16 bersikulo 24. Atong basahon dinhi mga kaigsunan sa 24. Ingon dinhi, unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, kung usa ka buot mahimong tinun-an, kinahanglan dili magtuman sa iyang kaugalingon. Unsay giingon ni Jesus? Kung kinsa katong gusto nga mahimo na kong sumusunod, kinsa katong mahimo na kong musunod sa akong lakan, kinahanglan magdumili sa siyang kaugalingon. Usahay igsuon sa atong tawhanang desisyon. Doon tayo daghang mga panganoy sa kinabuhi. Apan ang mensahe sa Dios kanunay nagdasig ka nato. Mismo si Jesus igsuon nagdasig sa mga katawhan kaniadto nga kung ikaw o ako gusto musunod sa akong mga lakang, talipid ang imong kaugalingon nga kabubuton ug sunod sa planos Ginoo igsuon. Unsay giingon dinhi? Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, even ang mga tinun-an gidasig ni Jesus. Kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an na sila eh. Hello? Tinun-an na. Niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung kinsa katong buot nga akong matinuod nga tinun-an. Tinun-an na gani sila. Kunya niingon pa si Jesus nga kinsa katong buot na akong mahimong tinun-an. Mas grabe ang mensahe ni Jesus. O niya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, dili siya magtuman sa iyang kaugalingon o pasano niya ang iyang Dios musunod sa kanako.
si Apostol Pedro mga igsoon. Sa diha mga kaigsuonan, sa nanagat sila sulod sa usa ka gabi. Wa mo sa ikuha. Sa diha nga niluon si Jesus, wala ni maliban si Apostol Pedro. Wala siya niingon nga wa magani may kuha, wa magani may makaon ug matawa may kuha. Niduol ko ka Ginoo sa amo apan unsay sulti ni Apostol Pedro, kay imo maning sugo nga itaktak ang among pukot dito sa lawod, mutuo kami kay nagtuo mi nga gipadala ka sa amahan nga mao ang Dios. Matag usa ka nato nga igsoon, nasayod ang Dios nga ikaw ug ako ning tuo nga adunay Ginoo nga mag-supply sa tanan imong gikinahanglan. Atong palakpakan ang Dios. Mubalik ko sa gibasa kini ha igsoon. Unsay atong gibasa mga kaigsuonan sa scripture reading. Ingon din sa 24, basahon nato ang 24. Dili mahimo nga ang usa ka tawo nga magpaulipon sa duha ka galon, kay mahitabo gayon nga iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higugmaon. Onya ang usa iyahang tamayon. Dili ka mo magpaulipon, di-clarify, dili ka mo magpaulipon sa Dios o sa api. Kadaghang mga tao sa katilingban, even sa Senado, even sa taas nga posisyon sa katilingban, naas pang gobyerno na ulipon sa salapi igsoon. Gihimong gipakadeos ang salapi, unsay kinabuhi mismo kita nagsakripisyo nga kitang mga komunidad din sa kalibutan. Amen ba? Atong giampo kanunay ang atong magdala din sa Pilipinas gikan sa senador hangtod sa pinakaubos nga posisyon, atong iampos Ginoo nga sila giyahan diha sa mensahe sa Dios igsoon. Kay walay lain nga mugiya sa tao, maulang mga mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Apan salamat sa Ginoo nga matag usa ka nato nakasabot niini. Nga gikinahanglan atong i-prioritize ang Ginoo sa atong kinabuhi. Manhinungdan nga ikaw ug ako migahinog panahon ning ari ning balay alampuanan aron mo pasalamat sa pagkamaayo sa Dios. Grabe. Unsay giingon din mga kaigsuonan sa unahan. Bersikulo 25. Tungod niini sultian ko kamo, kinsay gasulti niini si Jesus. Dili si pastor, dili si pastora, kundi si Jesus misulti sa mga katawhan ni ato mga panahon na. Tungod ni sultian ko kamo, ayaw ka bala ka unsay kanon, o unsay inon, o unsay mabuhi sa inyong ibiste. Dili ba bililhon pa man kamo, kay bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon, o ang lawas kaysa ibiste. Mangutan na tamang ison. Kinsa may mas bililhon, ang kinabuhi o ang ibiste? Ang kinabuhi. Si Adan o si Eva mga igsoon, wala sila ibiste. Anong ibuhi man sila sa Dios? Munay na kong pangutana sa akong kinabuhi. Nganong si Eva o si Adan sa diha nga wa pa sila makasala sa balaod sa Ginoo igsoon, gipakaon si Adan o si Eva dito sa tanaman sa Eden, sa Eden o gialimahan o giatiman siya, bisan wala sila ibiste. Nagpasabot na ikaw o ako sa diha nga imong i-prioritize ang Ginoo, ikaw o ako suklayan sa tanan nimong gikinahanglan. Kung sa mga tanong mga kaigsuonan, wa gumi bugas. Adili walay bugas kay namatay bugas kada daw kaigsuon. Wala mi bugas para ikabugas, pero naay bugas. Amen ba? Salamat sa Ginoo tong palakpakan ang Dios. Wow. O mag-ani aron tigumon sa kamalit. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langga? Mangutana ta. Kinsa may bililhon? Langga or tawo? Tawo Kay mo ingon ta nga dayon tang mukaon og langgam, magama palit matag tirador maigsoon labi na tay sulpa kung sa tingalan ato murag armas-armas na airgun. Aw niya malingaw man ka maigsoon labi nagmaigo ka ng langgam, makasyagit may ka sunanan diba? Makakaon kita igsoon. Kita mo nagbuot sa tanang mga langgam
mga kahayopan sa kapatagan. Apan na question is, nganong giatiman sila sa Ginoo? Nganong gibuhi sila sa Ginoo? Ikaw o ako pa nga mas labaw pa kaysa langgang dinis kalibutan. Atong basahon sa una. Ewan mo mga iso. Ginoo, makadisturbo ni ato ang duha ka mata. Ewan nini, kinsa man kaninyo ang makulangan. The question, doon ay pangutana. Kinsa man kaninyo ang makulangan. Gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Bus ko na po sa pagbasa. Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi, pinaagi sa kabalaka. Ang kabalaka, dili kong ingon maison, abi kay pastor ko, abi kay pastora, o doon ako katungdanan, dili ko mabalaka. Doon ay mas sitwasyon igsoon nga, usahay malimot ko ba? Nasa diya nga nagdagan ang motor, ang akong nauna, wala sa akong pagdagan. Nakahuna-una na ko maison, nga hapit na ko nalapaw dito sa pikas nga area. May gani ang akong kamot igsoon, sige naman yung nga anak sa break, kung ang akong piin. Nalapag ko maiso diha babaw diha sa Brother Sandrito. Gabi ina unya nit na ang panahon kanang nigliko anak na may balay katong sa dapit sa katong wala na pwede bitaw. Balay sa ni nung sa mga merkado na ay balay diha nga bag umawa ko kapantay nga naay gapuyo. Kurbada man na maiso day mo anak gamay, day anak sa dito sa taas. Kusok-kusok na akong dagan may so siyempre naanad ko og dagan-dagan gud nga agpas sa oras. Na ako'y gihuna-una, ug unsay akong gihuna-una ato igsuon kanang gitawag panginahanglan ba? Usa ta ko sulod semana sa. Unya sa diha nga nakalimat-mat ko igsuon, nalapaw nako sa linya gyud sa pikas. Kay kun dunay kusog nga gikan sa ubos, gikan sa babaw, murag pusa gyud ko igsuon. Muna na sa diha nga maghuna-una ta sa ato nga normal yun na igsoon. Ang importante, dili lang yun ta magpakawala sa paglaom sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ewa ko'y makadugang sa gitason sa kinabuhi tungod sa imong kabalaka, tungod sa atong kahangawa, unsay atong kanon, ug unsay atong imnon, o unsa atong ibiste pagkaugma. Even ang mga langgam, even ang mga hayupan, giatiman sa Dios, gipakahaon sila igsoon. Wala sila'y kamalig, wa sila'y baul, giatiman sa Dios igsoon. Ingon din sa 28. Og nganong mabalaka man kamo? Tanawa ra guna. Ingon si Jesus, nganong mabalaka man kamo? Unsay inyong ibeste? Tanawa giun sa pagpatubo sa bulak sa kaumahan. Wala sila maghago. Napay bulak hagok mga igsoon. Unang atong birnis mga kaigsuonan, multi panalangin gud ang gihatag sa Ginoo na mo. Dili lang kay baptism, dili lang kay flaxing maigsoon hantod nagbuba pa in taon ang bag ni Brother Junel kay napuno og flaxing. Kunya ihinit pag yung mga igsoon kay duhay ka kaldero. Tuloy man ko ka kaldero pagka alas 3 ako yung estimate niko maluto pag yun na kay ato ang mga kauban to dito gabitay-bitay dito gagamain namin sa lagunting dito sa simbahan sa Kasagangkal. Di pagka minus 10 akong itilawan. Luto-luto ng mga maigsoon, ingon si pastora nga, murag gamay yung ayupan. Pagka-alas tis untok maigsoon, ako na sila gipanaog si Brad. Naog sa mo, pahaway sa mo diha. Dinaghulkad na ko maigsoon. Unya, na ano po lain nga, ikaduhan, apo ikatulo. Pagka-human na mo, dagyaw magkaigsoon, alas 3. Ingon si Brother Gantir nga, tiwasan lang naman dire-dire pastor, kay muuli po sila, kana aslay lakaw sa Dumanggiti. Muna nga pagka-human yun sa paghuman yung alas 10 kapin, iyahan na lamang may diskanso, igsoon. Di ang nabilit kami na lamang. O niya, nagsakot mo may kaigsuonan nga, nangayo may bulak ka, nadako kayong bulak, diha ka ng giant nga. Kanapitang orchids. Ingko, salamat sa Ginoo nga, naana po tayo bulak para sa pang-decorate. O niya, wapo ko kabalo mga kaigsuonan, ang akong mga kauban, doon po yung mga huluhangihong maigsuon. Paglingi na ako, gadala na magbaktin na si Sister Emma mga kaigsuonan. Ingon siya nga, nag-ingon bitaw ang Biblia, pastora nga, mas bulahan ang maghahatag. Ay siya paghatagan sa Diyos. Wow, atong palagpagan ang Ginoo. Wala ni magdahong mga kaigsuonan, atong birnis, nanapoy, atong tinanggungan diha para sa
sunod nga mga Thanksgiving magamit na para sa mudaghan na sa ato nga pagpangandam igsoon. Balik ta sa atong tema. Ingon dinhi, nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tan-awa giyon sa pagpatubo sa mga pagpatubo ang mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Versikulo 29. Apan sultian ko kamo. Apan sultian ko kamo. Nga bisan pagani si Salomon, nga dato kay walay sapot nga sama katahog sa niini mga bulaka. Ikumpara ang sinina ni Salomon sa mga bulak. Walay makapareha sa gisinina ni Solomon sa katahog sa bulak. Apan ingon ang mensahe sa Ginoo maisol. Apan sultian ko kamo nga bisan pamanggani sa Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahog sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sunod adlaw sunugon ra kamo pagkaha dili bistihan pag-agamay ninyo pagtuo. Usahay ang atong pagtuo mas nindot kung doon natay pagtuo even gamay kay bisan gamay tag pagtuo apan sa diha nga ang gamay natong pagtuo pwede tang makasugo sa bukid paingon sa dagat kaysa dako nga pagtuo nga way buhat pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Atong palakpakan ang Dios. Versikulo 31. Busa ayaw ka mo kabalaka kung unsay kanon o unsay imnon o unsay ibiste kinahanglan niining mga butanga gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Kinsay nagtinguha niini? Dili magtotoo. Mao nga ikaw ug ako mas bintaha ug paborta kay do natay gituohan nga mao ang Dios. Kanang dili magtotoo nganuman si Apostol Pedro mga kaigsoon usa ka taong manadagat ang ilang panginabuhian mga igsoon naa sa kadagatan ug niadtong mga panahona wa gyud sila ikuha bisan usa. Apan sa diha nga nakita nila si Jesus igsoon, mingdool nila mga kaigsoon while diha sila sa baybayon, niingon si Pedro, kay sugo man nimo magtutudlo, akong itaktak ang pukot ngadto sa lawas. Nimbalibad si Apostol Pedro, wala eh. Wala sila nang numbaling sa ilang pagbalik dito sa laut, makakuha pa sila daghan og dili. Ang atong kinabuhi nining kalibutan na kanunay gitistingan kung unsa ta kami tulog anon atubangan sa Dios igsoon. Akong basahon ang Mateo kapitulo 4 versikulo 19. Ingon din mga kaigsunan sa kapitulo 4 versikulo 19. Ingon din mga kaigsunan sa mako nga versikulo. Si Jesus ningon kanila, kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao diha gibiyaan nila ang ilang pukot ug nikuyog sila kaniya. Wow. Walay daghang rason si Apostol Pedro. Diha automatically ilang gitalikdan ang ilang negosyo, ilang gitalikdan ang ilang pangalibuan tungod kay nisugod sila sa tawag sa Dios. Dunay daghang mga panahon igsoon. Usahay kung makulangan ang tao sa pagtuo atos Ginoo. Dunay mga panahon o sitwasyon nga makaingon ang tao. Lord, naabagod ka sa mong kinabuhi. Naamis ang mga problema, naamis mga pagsulay, naamis kagulahanan, naamis mga panginahanglan, naabagod ka Ginoo. Ang kinabuhi ni Apostol Pedro mga kaigsunan, kuhaan nato sa dakong pagtulunan and imitate gibiyaan niya ang ilang panginabuhian. Sa ilang pagbalik sa lawod, nakakuha sila o daghan mas daghan pa even ang sakyanan nga ilang gikargahan sa mga isda igsoon naglugos na pag-abot dito sa baybayon. Doon ay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga doon ay mga butang panginabuhian o unsa man nga mawala sa atong kiliran apan gipulihan na sa Dios kay nakita sa Dios nga gustos Ginoo nga hatagan
mas more nga mo abot sa imong kinabuhi igsoon. Ang gusto lamang sa Ginoo mga wagayhan kong magtukod kung sa akong itukod apan hinumdumi i-priority ang Dios kay ikaw o ako tagbukon Dios Ginoo atong palakpakan ang Dios. Ikaduha mga igsoon, ingon din mga kaigsuonan, put Christ before. O niya miingon si Pedro, focus tas kinabuhi ni Pedro kung unsay ingon ni Pedro ngadto ni Jesus. Ingon si Pedro, o niya miingon si Pedro, timan ibiya, wow, nga gibiyaan namo ang among panimalay. Ang una natong gibasa iniha sa diha nga nakita nila si Jesus, sa diha nga si Jesus gikulami silang Apostol Pedro, gibiyaan nila ang ilang negosyo, that is business. Ilang panginabuan dito sa kalawranan. Ning abot ang panahon igsoon sa diha nga nahimo na silang sumusunod ni Jesus. Ikumpot ka na og sultian ko kamo niining bisan kinsa nga mobiya sa iyang puluyanan o asawa o mga igsoon o ginikanan o mga anak tungod sa gingharian sa Dios makadawat og daghan pang mga panalangin niining panahon na atong palakpakan ang Dios. Grabe. Apostol Pedro makadawat og daghan pang panalangin niining panahon na og magkinabuhi nga dayon magkinabuhi dayon. Peter had to submit to God. Well, si Pedro makaisulan minsan bitar siya nga to sa Dios. God plans are high than ours. Gikinahanglan mga kaisunan nga atong i-priority. Doon na sa sinsunso, magsipil mga kaisunan nga dili man na pwedeng ibula. Kunya mahal man yun na para pahamis mga isuon, apay mga tumar tingali ni para paputi, kami puti man may isuon. Una, personal opinion mga kaisunan atong basahon. Sa 16, ingon din mga igsoon sa 21. Matud pa din sa 21. Sukan ni atong hidayona, diklaro kayo ni Jesus, Pangulong mga pari. Si Jesus mga igsoon, wala pa gidakop si Jesus, nakahibalo na gyud si Jesus, nga dunay mga panahon, dunay panahon nga paantoson siya. Amen ba? Ikaw o ako igsoon, gikinahanglan mahibalo ang matag usa nga dunay sitwasyon nga dunay tay sakripisyo dunay mga pag-antos sama ni Jesus. Ingon ni mga magtutudlo sa balaod patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Apan gi-clarify po ni Jesus nga bisan paantuson man siya sa pipila ka mga adlaw lutuson man si Jesus sa mga pari mga kaigsunan ni atong mga panahon na apan niingon si Jesus tulo ka adlaw sa akong pagkamatay banhaw gyapon ko sa akong amahan. Hallelujah. Nakabalo na si Jesus. Ingon din mga igsoon tungod niini gidala siya ni Pedro sa layo sa uban o giingnan dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Kinsay ni dipinsa? Si Apostol Pedro. Tungod kay si Apostol Pedro wala siya makahibalo sa kahimtang o sitwasyon ni Jesus. Unsay giingon ni Jesus ning atubang si Jesus o miingon ka Pedro pahawa Satanas usa ikaw kababag sa akong agianan kay ang imong hunahuna hunauna sa tao o dili sa Dios. Unsay giingon ni Jesus? Giingnan si Apostol Pedro pahawa Satanas. Giingnan si Satanas, giingnan si Apostol Pedro ni Jesus. Tungod kay si Apostol Pedro igsoon wala makatugkad sa lintunganay o tinud-anay nga tawa ni Jesus na itong mga panahon na. Ikaw o ako mga kaigsunan salamat sa Ginoo mintak na dapat sa kabuntagon na gihatag sa Dios atong pasalamatan ang Ginoo. Ar kita sa mga papanindog igsoon atong dalon sa mga pag-ampo
ang pagpadayon sa mga dagyaw sunod bulan sa kasagangkan, labi na sa Thanksgiving o sa Pilipigan o sa kasagangkan karong malabot nga Disyembre. Labi na nini mao ka balang anak ko ana nga every year, every ginagmay atong mapalihok nini mao nga balay ang kuanan. Ang Dios na may magtagbo sa pananatog kinahanglan. Atong iampo ang ato nga presidente, atong iampo ang panahon ilabi na sa dapit sa Cebu nga dunay mga hulga sa dako nga linog 8.2. Wala nang posible Ginoong igsoon. Ang atong mahimo mao lamang ang pag-ampo madto sa Dios. Atong dakos mga pag-ampo ang atong mayor, ang tanan nga naas katungdanan sa barangay, atong pamilya, dalo nato sa mga pag-ampo kanunay igsoon. Hallelujah. Atong awiton naguluhan kay buti-buti mo, Panginoon. Buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw ay laging tapat mong magmahal. Ang iyong tawa ay mapawalang hanggan. Ay buti mo, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat mong magmahal. Ang iyong tawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, iyong Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y pinakabago, mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y pinakabago, mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa amin ay nagmamahal. Dalay kong kaugal ay ang
Adonai Diyos. Diyos nga may nagpugnak sa langit at sa yuta o sa kanilang mga butang. Diyos nga may naghimo kanamo, Lord, aron kami matao din sa kalibutan. Salamat o Diyos sa iyong pagkamahayupan at kanamo, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa iyong pag-atiman sa makatusakan ako. Salamat o Diyos sa iyong pag-supply sa tanan namin. Salamat o Diyos sa iyong kami ni proteksyonan panahon sa kagabiyo. Salamat o Diyos sa aming pinaayon matag-adlaw, mahal sa kanyang adlaw. Nagkalibo ka na kalibo. Nangina matapos sa kanamo, Lord. Hindi makalimuok sa iyong pagkamahal at tanunan sa mga kagabiyo. Kapagkayaan mo nilaman, wala din sa iyong bahilo ang ikaw sa pumato na po. Salamat o Diyos, kaliwala man sa mga pasya. Sa iyong presensya, ako lang ang sinawag. Kaya sa iyong presensya, o Diyos, ako lang ang sinawag. Salamat o Diyos, ako lang ang sinawag sa mga Lord. Dahil sa pagkakas, dahil sa kasalanan ng Jesus. Sa tubig mo, Hallelujah.
bukan sa mga patampo iso hanggang sa pagpasalamat ito sa Ginoo. Salamat. Hallelujah. Balaan mo naman ang mga Diyos. Hindi ko na sa munduhon. Pasalamatong kami kanong Lord. Tulad kayo mong kamaayo. Ang matag sa pinagulit Ginoo. Salamat kay Ginoo. Basta ako din kami pasalamatan Ginoo. Kayo maayo sa matag sa pinagulit Ginoo. Salamat kay Ginoo Diyos. Pisang ka man Ginoo Diyos sa mga sukunan Ginoo. Ito kakita ng Diyos sa Pilipigan. Abang di ang mga pangalan ng Diyos. Sa kanunay Ginoo. Mga kanunay, magdadami Ginoo. Mag-aata ko sa likod. Yes, Lord. Salamat sa Ginoo Diyos sa mga kaisunan. Ganda-gandang Ginoo Diyos. Abang di ang na ikaw ang Diyos. Magdadaya kanunay. Yes, Lord. Kanamong kalang Diyos. Among gianto o pasalamatan kanunay Ginoo. Tungkol sa kami nagaila. Kaya ikaw ang Diyos, nagaiya, tanang may kinabuhi Ginoo. Salamat kayo ng Diyos. Pinang pamatagad may kabataan Ginoo Diyos. Yes, Lord. Ito na Lord sa mga patanaw ng kanong Ginoo. Among kaya may pasalamatan Ginoo Diyos. Bisan ng Lord, lalo na kami mga pagkulang. Lahat sa Ginoo Lord, asan kami na tulong na kami mo Ginoo. Kaya kami nagkita. Kaya ito ang Diyos, natagiya sa kalibutang. Amen. Ito ang Diyos, natagiya sa kanang magkinabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo Diyos. Among ipangayo kami Lord. Ang kanasig o kalikong Ginoo Diyos. Ang magkakapiling kami dyan kami mo Ginoo. Salamat kay Ginoo Diyos. Sa imong kamaayo, sa imong pinagsama, sa nabuhi Ginoo. Wala kami na ikabalot Lord. Pasalamat, pag-iba o pag-alagad kami mga matilutanong Ginoo. Salamat, Ginoo Diyos. Sa kaluluwa na ayaw sa mga kinabuhi Ginoo. Yes, Lord. Pastora Lord, magkapabiling kami Ginoo Diyos na mutindo ko mubaro. Ngalan Ginoo. Kinita ng Lord at gisalis pinagis ng ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Akong ibalik ang panahon sa dala. Praise God, salamat kay sa pagbigan sa igsoon, bisan human sa mga pulong nga ato nga nagpaminawan karon. Nasayod ako nga dili nato kini labay kawang lamang igsoon kung dili mo kini maghatag ka nato o kusog kalig-on pa sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Dili ta maglangan igsoon at kita sa mga paghatag ug gugma ug ikinapulo. Kung yung tagdos igsoon kung bila ang imo nga gihatag ang iyang ipangita ang kasing-kasing o kinasing-kasing nga mohatag kaniya gayon ug nga malipayon igsoon sa awin niya naguluhan sa iyang balay. Salamat sa Diyos sa bagong na adlaw na pinahatag ang dato. Salamat sa Diyos sa mga panalangin iyang hinahatag sa pagkakita sa amang mga pagkain. Sa iyang halal, walang kapilitan, nakakalupan sa Diyos na iyang halal, nakakaliban, mayroong pagkulo sa iyang halal. Ang yatag ang mga pag-angkolinin, Brother Lumier. Praise God, hallelujah. Ito na sa mga pag-ampong ng Diyos. Hanggang ng tanang mundo, ating bayan ng Diyos. Hallelujah. Ating balaan sa ibang mga Diyos. Salamat kawahan. Sa imong mga pagbubalan. Salamat, Ginoo. Awalay puas ng pagkatiman ng mga pagmahal. Salamat kay Ginoo, Lord, sa mga panalangin. Yatag ka ng mga mahal. So,
Isa pa yung makahalo. Salamat Panginoon sa naghahatag. Isa sa naghahatag. Hindi sa naghahatag. Nagpaw, gusto na mga kabuki, ang mga kabuki. Ikaw mag-bless na tayo pa. Salamat. Ano lang yung mga kataluhan? Panimuanan ka mo, Lord. Sinasapaghatag lang ka mo. Imo mga para sa salamat sa inyo na yan, Lord, salamat sa iyo pagkamayo sa mga walay masakutan sa tuligan pasalamatan hindi mo nag-isang alam ng personal ng luwas. In Jesus' name.